grasya sa ato Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghigos sa Espiritu Santo manaka ninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon o ginuso kita sa atong mga sala. Arumandan kita ara sa pagsaulog ng Santos na Misa. Nagatong isa ko sa Diyos na makaragawa sa tanan. Ug kaniyang igsoon nakalapas sa pagkakuyamon sa unang sa pulong sa buhat. Ug sa walang pagbuhat sila ng buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuyo ang kang Santa Maria ng Kanunong Ulay. Sa kanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo may igsoon, aron ninyo akong dampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyon kita sa Diyos na makaragaw sa tanan, upasay ko sa tumang sala. Dan unod kita niya pagko sa ginabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Magampo kita. Paminawa na mapapuro Ginoo ang mga hangyo ug tungod sa pagkaman ni Santa Cecilia, dungga nga maluloy ko na ang mga pag-ampo, kinami pangayo pinaagi sa ang Diyos Kristi mong anak, nga buhi ug hari ubad kanimo, ug sa Espiritu Santo Diyos, hangtod sa kaanturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa Makabeo. Samtang si Hari Antioco IV milabay sa Mesopotamia, nakadungog siya mahitungod sa usa ka syudad dito sa Persia nga gihinganlan og Elymais nga gibantog sa iyang kadato sa plata ug bulawan. Ang templo bahandianon kaayo, may mga kami nga bulawan, kutamaya, o mga hinagiban na ibilin dito ni Alejandro, anak sa hari na si Felipe sa Macedonia, nga mao ang unang naghari sa Imperyo Grego. Miabot si Antioco ug misulay sa pag-ilog sa syudad ug pagpanakmit sa mga butang niini. Apan wala siya molampos tungod kay ang mga lungsuranon nasayod man sa iyang ilaraw nga buhaton ug nagtigom sila sa ilang mga kasundaluhan ang pagsukol kaniya. Sa dako niyang kahiubos, misibog siya ang pagbalik ngadto sa Babylonia. Dito sa Persia, usa ka sinugo miabot kaniya nga nagdala sa balita nga ang mga kasundaluhan nga iyang ipadala ngadto sa Judea na parod. Si Lysias ug ang iyang mga husga nga kasundaluhan napugos sa pagsibog gikan sa mga Hudyo nga gilig-o na karon sa dugang nga mga hinagiban, kahimanan ug mga sinakmit nga ilang nakuha gikan sa libanto nilang kasundaluhan. Giguba sa mga Hudyo ang butang nga gihinganlan nila ang makalilisa nga talan-awon nga gitukod ni Antioco ibabaw sa altar sa Jerusalem. Gilibutan usab nila ang templo ug tagas ng mga pared ingon sa kaniadto ug gikuha nila og ibutangag mga kuta ang lungsod sa Bitsor, usa sa mga lungsod nga kaugalingon sa mga hari. Sa pagkadungog sa hari niining maong taho, nakugang siya ug wala makatingog nga sa ingon mihigda siya nga gisapon pag-ayo tungod kay ang maong mga butang wala matuman sumala sa iyang nilauman. Nagpabilin siya nga masakiton sa hataas nga panahon, sa diha nga ang mga balod sa kawalay paglaom, mibanlas kaniya, hangtod nga sa katapusan, nagkaangko siya, nga hapit na siya mamatay. Gitigong niya silang tanan, naghihatagan niya sa titulo, mga higala sa hari, o giinan sila niya. Dili ako makatulog, ug naguol ako ug nabalaka. Sa sinugda nangutana ako sa akong kaugalingon, ngano magkiningdag ko mga balod sa kabul-anan, mibanlas man kanako, nga unta manuloyon man ako, ug higustuhan pag-ayo, sulod sa akong pagkahari. Apan unya nahinumdum ako
ako sa mga kasampanan nga akong nahimo dito sa Jerusalem, diha sa akong pagkuha sa tanan nga mga butang plata o bulawan, gikan sa templo, ug misulay ako sa walay maayong katarungan sa paglaglag sa mga lumulubyog sa Judea. Nasayon ako nga maong kini ang katarungan, nga naman kining tanan, nga makalilisa nga mga butang na hitabo kanako, ug ako hapit na mamatay sa kawalay paglaom, dinhi ni ining yuta nga langyaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Pasalamatan mo ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Ipadayag ko ang tanan mo katingalahang mga buhat. Maglipay ako o magsadya diha kanimo. Awitan kong pagdaig ang imong ngalan o labing hataas. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Kaya ang akong mga kaaway na pabalik, nagalimbuan o nalaglag sa imong atubangan. Gibadlo mo ang mga kanasuran, o gilaglag mo ang mga daotan. Gipapas mo ang inang mga ngalan, hangtod sa kahangturan. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Sa ling-ang nga ilang giladlad, nabitik ang ilang tiil. Kay ang hangol dili kanunay hikalimtan, ni ang kalauman sa naguol, mahanaw sa kahangturan. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Pagbasa kita sa Santos Ebanghelyo sumalat ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. May mga Saduceo nga minugol kay Jesus. Kini sila mao ang nagtingon nga mga patay dili mabanhaw. Nagutana sila kaniya magtutudlo. Nagsulat si Moises ni balawon anak kanato. Kung usa ka tawo mamatay ug may asawa nga nahipili na panwalay anak, ang igsuon niya itong tawhana, kinahanglan mga asawa sa biyuda, ang mga anak sila anak sa namatay. May ito ka magsuon lalaki, ang kamagulangan ng inyo kung namatay, kawalay anak. Unya ang ikaduwang igsuon ng asawa sa biyuda, inunman, ang ikatulo, hangtod na ang ito ka magsuon, nakapangasawa sa babae, kung nangamatay sa tanan kawalay anak. Sa katapusan, ang babae makoy namatay, karon sa adlaw nga banhawon na ang mga patay. Kinsa man siyang asawa nga silang tanan, nakapangasawa man kaniya. Si Jesus bitubag kanila. Ang mga lalaki o babae ng ining panahunan, nagbinyuay. Apan ang mga lalaki o babae nga aming banhawon, kung magkinabuhi sa maabot ka panahon, dili na magbinyuay. Sama sila sa mga anghel o di na mamatay. Mga anak sila sa Diyos, kay gibanhaw man sila. O gitinaw ni Moises ang mga tuod na banhawon ang mga patay. Sa bayan na nagsaysay may tungod sa sampilit na nagilaab, naghisod siya sa mahitungod sa Ginoo nga mao ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, o Diyos ni Jacob. Kini nagpasabot nga sa mao ang Diyos sa mga buhi o dili sa mga patay, kay alam kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod mingon, maayong pagkatubag, magtutudlo, ug wala na sila mangahas pagpamutanan ng Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. May punta natin tanan.
tudlo sa balaod, mo kini mga tawhanan nga gitahasan gayon matawag ko professional nitong panahon na sa pagsulat sa mga balaod kanabang padaghanon ang kopya, and then sila maoy kanabang i-train kayo sa pagsabot o sa pag-interpret sa mga balaod. Muna nga sila gigitawag nitong panahon ni Kristo o mga professional nga sila maoy adunay authority sa pagtudlo may tungod sa balaod sa Dios. Sila maoy mga expert nitong panahon na. Ug kinsa kini mga magtutudlo sa balaod, nagsagol kini sila na ay gikan sa pundok sa mga Pariseo, na ko'y gikan sa pundok sa mga Saduseo. Pariseo o mga Saduseo, mga sekta usab din atong panahon na. Pero aduna sila yung differences kabahin ng pagtuo. Ang mga Saduseo, dili sila motuo og anghel, o dili po sila motuo og pagkabanaw. Ang mga Pariseo, mo'y motuo og pagkabanaw og anghel. So, ang pangutanan nila, kinsa man do'y makapapasok, kinsa kapag mo babae na ninyo sa ito ka igsuon, asa man siya pupuyo kung sila pagkabanaw na. Kaya na pangutanan ka na sa gikan sa usa ka Saduseo, nga kana ba gisulayan niya o challenge ang mga pagtulunan may tungod sa pagkabanaw. O ingon ani ang maong tubag o mao kini ang kahimtang sa ilang paglantaw. Kung atong sabton kay ang nidaog ang maong argumento ni Kristo tungod kay una sa pag-ingon niya na sa pag-abot sa panahon ng babanaw na pareha na sila, may sama na sila sa mga anghel. Pero alang sa mga Saduseo, dili relevant. Mura ba dili sila mudawat anak na argumento kay unang-una dili man sila motuo og anghel. So sa ikaduha nga rason ni Kristo, ni-quote siya sa mga libro sa Exodus kabahin atong paghimamot ni Moises sa Diyos na sa paghimamot ni Moises ngadto sa Diyos. Yan ang paggamit ni Kristo o paggamit ni Kristo o source sa Old Testament sa sulat sa libro sa Exodus. Dito pa sila dituo. Meaning para sa mga Pariseo, para sa Saduseo kaniadto, para sa mga Hudyo, basta gani adunay argument kunya mo gani ka o parte sa libro sa Old Testament kaya ikaw katuuhan na ka lingkunan mo argument. So muna nga aning argument ni daog si Kristo tungod kay mo man ang ilang pamaagi sa maong pag-debate nila kaniadto. So pero usa may lesson ani maong istorya para sa mga Pariseo na affirm ang ilang pagtuo, isip, nituo sila o pagkabanaw. Mura ba kung na-affirm yung pagtuo nga niya itong panahon na alang sumala sa ilang honor coding system para sa mga Pariseo, mas didako pagod ang ilang mas didako ang mga pagtawad na madawat nila gikan sa katawan tungod kay na-affirm man ang ilang pagtulunan. Unlike sa mga Saduseo, nga wag din sila ipagtuo sa pagkabanaw o ilong rin sila. Pero aron sa mga Pariseo, mura sila o nag-celebrate kay naay nilaban nila kung insakto kayo ang kanabang pag-argument niya, nidaugin sila sa mga debate. So para sa mga Pariseo, nag-post ang ilang dugong isip mga katawhan nga tinawag itong panahon na. The more nga tinawag kung maayos sila. So muna'y concern alang sa mga Pariseo. Pero kung anong sabton ngayon ang ipasabot ni Kristo, ingon ani, ang ilang magong pagtagad sa mga babae kaniadto, ubos lang sa mga lalaki. Kung magminyo na gani ang mga lalaki o babae, ang babae konsideran nila ng property. Muna say, underlying concern nila. Mura ba o katong argument sa mga Saduseo, mura ba o kapasa-pasa kaubutan ngadto sa next na po ni Mugsuon hangtod kung magabanaw, mura ba o
kung kinsa mang butang kini o kinsa may makaangkon aning butangan. So, muna ilang konsepto kabahin o asawa. Muna nga si Kristo sa pag-istot niya o pagkabanhaw, ang unang yung pagsulbat ni ini, ang pagpasabot kahit sa tanang katawan, nga ang babae o ang lalaki, at unang kita'y equal nga dignity. Kung mag-istot na galing kita o gingharian sa Diyos, ang pagtrato sa Diyos sa matag usa, babae o ang lalaki, we share the same dignity. Puros kita mga pilipon sa Diyos. Puros kita importante diya sa iyang gingharian. Di pwede na ang usa ka tao, imo siyang i-reduce, imo siyang himukon nga usa ka property nga imo siyang i-controller sama nga nakakalagyan o mga butang aning kalibutan. Sa ito pa, diya sa iyang gingharian, papuyan gayon ang tinupon na pagrespeto sa matag usa. Papuyan kayo ang pagtahod sa matag usa tungod kay kitang tanan, mga anak makita sa Diyos. So, muna siya mas lalong nagpasabot, dili lamang kinikabahin sa unsay dangatan nato panahon sa pagkabanhaw o dili. Bisan karon, tungod kay itubos na kita diya ni Kristo, nakaambit kita sa iyang pagkabanhaw. O diya sa pag-ambit sa pagkabanhaw, nahimok na kita mga igsuon, nahimok kitang tanang pilihon diya sa gingharian sa Diyos, ug tungod ana, dili ta makahimo sa pag-abuso sa matag usa, kay tungod kay ako siya gihimo o sa ka property ug dili. Irespeto ug tahor nato ang matag usa tungod kay kitang tanan, importante kita diya sa gingharian sa atong lahibnon nga Amahan. Malilubitan ka na. Magamit kita uban ang kasingkas nga puwasnon diya sa saad ni Jesus nga nabanhaw gikan sa mga binatay na gitamingon. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, padayon magsangyaw sa maayong balita sa kabanhawan o sa kinabuhi, sa maabot ng kalibutan. Pagampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga dinhi sa atong pagkinabuhi matag adlaw, dadon nato ang kahayag sa paglaom ngadto kanila na nagpuyo diha sa kangitngit ug nawad-an sa paglaom. Pagampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga kabus, ang mga walay kapuy-an, ug ang mga nanghinahanglan, makasinati sa Ginoo, sa kinabuhi niya sa lupa, ug sa kamangihatagon sa mga tao, na nagmangiluyon kanila. Pagampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nanag-antos, makaampo sa makaalim nga presensya ni Kristo diha sa ilang kinabuhi. Pagampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga imo tang isipon nga takos sa mapusnanon anak kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumon, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Pagampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga sila nga nangamatay, magagaplag o kalipay diha sa di kaduha-duhaan paglaom sa kabanhawan. Pagampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Diyos sa mga tuwing kining Eucharistia, mag-anyag ka namo sa pagpangandoy ana sa tuling pangkete, ngayong mo na giandam anak ka namo diin, makatagamtam kami sa kalipay sa iyong presensya sa kahaturan. Kinawdi pangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen.
mga makayagaw sa kanya. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo diya di Santa Cecilia nga Birhen, isangyo namo ang imong pagkakatigalaan, itugod kasama nga nakapahimot siya kanimo sa ingon, makapahimot usab kanimo ang mga kuha sa among mga pagdalaga. Kinamgi pa may pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo malakan ninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasigkasi. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo natong Dios. Angay ug matarong. Santos naman Diyos na tunay magkagaw sa kanan, ang ibatarong kayo na magpasalamat kami kanimo kanunay sa daragdating, kag imong Santos na martir si Santa Cecilia, sa pagsunod sa paniguna ni Kristo, ihalad sa iyang kinabuhi, aron paghimayag sa iyong ngalan. Ang iyang kamatay na kadayag sa iyong kahog, nga nagalingkod sa among tawhanon na kahuyan. Imong ipilit ito mga mahuyan, o imo silang ilingkod, aron mahimong silang imo mga saksi, pinagi ni Kristo ang ginuubusan, uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangil kami sa imong himaya, tuyok sa walay mundo magpang-awit. Sa samang pagitapos ang panihapon, may kuha sa sakalis, ipasalamat kanino pag-usap, mihatag pipiling at sa mga tinun-anong ninyo. Duwatan kayo Panginoon pamumatanan, di kanino. Kaya kini mo ang kalis sa ang dugo, sa pagtuloy na kasabutan. Ang dugo na yula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasayon. Kuhatan kini ang paghandog ka na. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron maghandog sa kamatay pagkabanhaw na Yesu Kristo, dahalan kami kanimo Amahan, iningpan sa kinabuhi ug gali sa kalwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga matubang ug walagan kanimo.
Himuang kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiyon sa diya sa Espiritu Santo. Hinumduming Ginoo ang imong simba sa imong kalibutan. Himuang maingpit kami niya sa upang panilayo ang Papa, ni huli ka ang obispo sa tanan mga pari. Hinumduming sa ang mga igsunan nga matay, malakupon nga mapatnaw sila kung ang tanan nga matay diya sa imong kaluoy. Dan na silang tanan sa pagsugpong sa kahayag sa imong naon. Kaluhin kaming tanan, himuang kaming kamayan ng mga ampit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inangapulay sa Diyos, uban ni San Jose Yambana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton at sa katuligan, uban kanila amoy pagkadayon ug amoy kamahimaya pinagi sa Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, ihatag na kaniyang makaigaw na amahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo ang kanandubog ibaya, hangtod sa kahaturan. Amen. Mga Espiritu Santo, mapag-ampo na sa kumahan, ginamit mga pulong, nagitulog ka nato sa ating Panginoos.
Hinimong ko Diyos sa Diyos na igawagtan sa mga sasakalimutan, bulan kita nagidapig alang sa panghapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamayo ako.
Pagampo kita. Kung ginamit Diyos naman na usugat kami karong tungod sa pagkalawat namo sa grasa sa Diyos, itugod ka sa pagsulpog namo ni dini sa among nawa sa kasakit ni Kristo, maningkamot kami sa pagpakikiusa kanimo lamang. Kinamli pa kayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen.
Graciously accept, we ask you, O Lord, the prayers of your church, that having overcome all adversities and errors, she may serve you in complete freedom. Almighty and eternal God, source of salvation for all who believe, hear us as we seek the help of your mercy for your sick children, so that after their health has been restored, they may give you thanks in your church. O God, who led our forefathers through the Red Sea and brought them forth from the deep water, singing the praise of your name, we humbly ask you that you protect your children on their journey now. Save them from dangers, give them a firm hope and the strength of your peace. We ask this through Christ our Lord. Amen. Ang ginubanakan ninyo, Manausap kanimo. manalangin kanyang Diyos na makaigaw sa kanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Dahil Santos nga misa dalang kanina, ugugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.